Mga kapuso, nag-viral sa social media ning bag-uhay lang ang storya kung asa adunay usa ka inahan ang mitabang sa estranghero nga inahan sa Butuan City. Sabay-sabay tang ila-ilahon si Ma'am Geraldine Gubalani gikan sa Bunawan, Agusan del Sur. Ma'am Geraldine, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, ma'am? Good morning, sir. Okay kaayo. Glad to hear, ma'am, nga okay ra mo diya sa Bunawan, Agusan del Sur. Pero ma'am, unang-una no, amo sa kang ila-ilahon, kinsa ba si Ma'am Geraldine ug unsa ang trabaho ug pamilyado sa baka? Okay. Ako si Geraldine Dapinan Tubalani, sir, from Consuelo, Bunawan, Agusan del Sur. Teacher 1 po ako ng Libertad National High School, Division of Agusan del Sur po. A mother of 3 and yun po, may pamilya po ako, may malambing at nasawa po, yun po. Sana all kay ginalambing. Pero ma'am, balik tano, unsa ba ang storya, ma'am, likod atong viral post nga nakita kang nagpasuso sa usa ka baby nga gigutom sa dalan? Okay. Ingani mo rin nahitabo, sir, that day is na ako og PRC para sa renewal sa ako ang license. Then after sa renewal na ako, mga 12 o'clock sa hapon, nagpaabot ko sa kumbana nga agion ko or pick upon ko kay that time naka-duty pa pud siya na nga time. Then while nagahulat ko sa ako ang husband po, nakuha akong attention aning baby nga sige og hilak. And then that time nag-try ko approach sa mother kay wala ko ilaing nahuna-hunaan nga akong ita-offer kundi kay breastfeeding mom pod ko, sir. O sure ko nga katong nga hinilakan sa baby is gutom gyud. So I try to approach the mother. Then luckily nga nisugot siya kay actually dili unta ni ihatag ang baby, sir, kay mahadlok siguro siya nga kuhaon nako. Pero mo to gi-explain na nako siya nga gusto lang nako siya tabangan kay naluoy ko naminaw sa iyang baby nga sige og hilak. Gihatag niya ang baby, sir, then naghangyo ko sa iya haadto nga time, sir, nga kung pwede dito mi sa likod sa may pader sa atbang kibali gyud sa mall tungod kay nahadlok pug ko, sir, nga basig masitahan mi og pulis kay kabalo ba yata sa ato ang palibot karon nga pandemic ta. So that time wala ko nakahuna-huna nga basig na ni COVID kay kabalo ta wala sila gamas, exposed kayo sila sa palibot. Pero ang naaragid sa akong nauna ato nga time, padidion lang sa agad ako ang baby kay para lang di na magsigihilak. Tapos na humanog di ang baby, nakatulog sa kabusog. Glad to hear nga nakatabang gayud ka, ma'am, no? Pero ma'am, niadtong tungura, wala ba ka gibati o pagduha-duha sa pagtabang ug unsa ba ang dagan sa imuhang hunahuna ni adtong tungura, ma'am? Wala gid, sir, kay wala gid na nabutang sa akong naunaan nga time, sir, ba nga lahi ni nga tao, wala ko kailaan sa ilaha, basta ang ako ang attention na gid adto kay murag akong goal adto nga mga oras is gusto ko makatabang lang sa gid ko sa baby. Unsa ba ang tan-aw nimo, Ma'am Geraldine, nga nagtulak kanimo nga mo extend og tabang ngadto sa nanginahanglan? Ako mo, good sir, kanang gipadako mi sa ako ang mga ginikanan. Actually akong ginikanan, sir, is mga mag-uuma. Gipadako mi luyo sa kalisod. Gipadako mi nila nga dako og respeto sa ubang tao. Gipadako mi nila nga itun-an mi nga dapat magtabang mi sa ubang tao without asking in return sa amo ang unsay amang angay na ikatabang sa ila. Wow, grabe no, nakita gid nako, ma'am, ang kaanindot sa imuhang kasing-kasing. Pero ma'am, unsa ba ang imuhang mensahe ngadto sa publiko nga kung mamahimo sama nimo makatabang, hilabi na kung naay tsansa nga motabang ngadto sa mga nanginahanglan? Ako alang ikahatag nga mensahe para sa tanan, dili lang isip inahan kundi kitang tanan kung willing ta muhatag og tabang para sa uban, especially sa kaning klase nga mga tao nga mga street na nagpuyo sa streets. So mo extend tag tabang og dili ka magduha-duha sa ilaha og hatag og tabang tungod kay
makita nato nga ato na lang pong hunahunahon nga kana sila nga mga tao kung nalang na sila provide sa ilang panginahanglanon di na sila mupuyo diha nga dapit. So di na magduha-duha og tabang sa ilaha, especially kung naay bata, naay baby. So ato ag yung hatagan og pahalipay para sa ilaha. Daghang salamat Ma'am Geraldine sa imuhang time nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug panghinaot namo ma'am nga mas mudaghan pa ang susama nimo. Take care always. Okay, thank you, sir. Kini ang At Home with GMA Regional TV.